Mga personay sa Highway Patrol Unit Region 12 nang hatag og pahalipay sa mga bata sa usa ka bahay-ampunan sa General Santos City. All out ang energy sa mga bata dinhi sa usa ka bahay-ampunan sa General Santos City samtang nakigsayaw sila kauban ang mga personahe sa Regional Highway Patrol Unit 12. Nakadawat sila og food packs ug pangkonsumo sama sa 7 ka sako nga bugas, lakip hygiene kits. Matag bulan kuno ang ginabuhat sa managlahing unit sa kapulisan ang paghatag og pahalipay sa mga bahay-ampunan ug sa managlahing barangay sa syudad. Kini kabahin gihapon sa ilahang kasimbayanan program kun kapulisan, simbahan at pamayanan. Ito po ay yung programa natin ng ating mahal na GPNP, no? Yung Kasimbayanan. So actually ginagawa natin to if possible, every week natin ginagawa. Pinapakita rin lang natin sa mga bata na ganyan tayo kasaya nung mga kapanahonan natin.